Ang daang kasabutan. Genesis chapter 9. Gipanalanginan sa Dios si Noe ug ang iyang mga anak ug giingnan. Panganak kamo aron ang inyong mga liwat mosanay sa kalibutan. Mga hadlok kaninyo ang tanang mananap lakip ang mga langgam, ang gagmay mananap ug ang mga isda. Gitugyan sila ubos sa inyong pagbuot. Makakaon kamo sa tanang mananap sa lunhawng mga tanom, kay gitugyan ko kining tanan kaninyo aron mahimong pagkaon ninyo. Usa lamang kabutang ang kinahanglan dili niyo kanon, ug kini mao ang karne nga may dugo pa, kay ang kinabuhi anaa man sa dugo. Kung usa ka tawo mopatay og tawo, silutan siya. Silutan pinagi sa kamatayon ang mananap o tawo nga mopatay og tawo. Ang mopatay og tawo patyon usab sa iyang isikatawo, kay gibuhat man ang tawo sama sa Dios. Panganak kamo aron modaghan kamo ug molukop sa tibuok kalibutan. Unya ang Dios miingon kang Noe ug sa iyang mga anak. Himuon ko sa nakaron ang akong kasabutan tali kaninyo ug kanako ug sa tanang mga kaliwat. Ingon man sa tanang binuhat nga buhi uban kaninyo ang mga langgam, mga kahayupan ug mga ihalas nga mga mananap. Tanan gayud nga nanggawas sa arka, himuon ko ang akong kasabutan tali kaninyo ug kanako. Isaad ko nga dili na gayud puuhon pinaagi sa lunok ang tanang binuhat nga buhi. Dili na gayud laglagon ang kalibutan pinaagi sa lunok. Ug ang Dios miingon, agig timaan sa walay katapusang kasabutan nga akong gihimo tali kanako ug kaninyo, ingon man sa tanang buhing mananap, palutawon ko ang akong bangaw diha sa kapanganuran, timaan kini sa kasabutan tali kanako ug sa kalibutan. Kung tigumon ko na gani ang mga panganod diha sa langit, ug makita diha niini ang bangaw, hinumduman ko ang akong gisaad kaninyo, ug sa tanang mananap, nga dili nagayod laglagon, pinaagig lunok ang tanang binuhat. Sa dihang makita na ang bangaw diha sa mga panganod, tan-awon ko kini ug hinumduman ko ang walay katapusang kasabutan. Tali kanako ug sa tanang binuhat nga anaa sa kalibutan. Ang Dios miingon kang Noe, mao kini ang ilhanan sa saad nga akong gihimo sa tanang binuhat nga buhi dinhi sa kalibutan. Ang mga anak ni Noe nga nanggawa sa arka mao si Sem, si Ham ug si Japet. Si Ham mao ang amahan ni Kinaan. Kining tulo ka anak ni Noe mao ang ginikanan sa tanang tawo sa kalibutan. Si Noe mag-uuma ug siya mao ang unang nananom og paras. Sa nakainom na siya ubay-ubayng bino, nahubog siya ug natulog nga hubo didto sa iyang tolda. Sa pagkakita ni Ham, ang amahan ni Kinaan, nga hubo ang iyang amahan, migula siya ug gisuginlan ang duha niya ka igsuon. Unya nagkuhag kupo si Sem o si Japet ug gibutang nila kini sa ilang abaga. Nagtalikod sila nga misulod sa tolda o gitabunan nila ang ilang amahan. Samtang gibuhat nila kini, milingiw sila aron dili nila makita ang pagkahubo sa ilang amahan. Sa nawasa na si Noe o sa nasayran niya ang gibuhat kaniya sa iyang kamanghurang anak, miingon siya, tinunglo si Kinaan. Mahimo siyang ulipon sa iyang mga igsuon.
Miingon usab siya, daylaygon ang Dios ni Sem, mahimong ulipo ni Sem si Kinaan, pasanayon unta sa Dios si Japet, ug mutipon unta pagpuyo sa katawhan ni Sem ang iyang kaliwat. Mahimong ulipo ni Japet si Kinaan, human sa lunog, nabuhi pa si Noe ug laing 350 ka tuig. Namatay siya sa panuigong 950.